news. Mga residente sa lalawigan sa Sugbo, mamahimo na nga mobayad online sa ilang mga bayranan sa buhis o uban pang mga payment transaction sa Kapitolyo. Ani ang report ni Sab Bintazal. Sa administrasyon ni People's Governor Pamela Pambari IV, dili na hasol ang pagbayad og buhis ug uban pa nga transaksyon. Ang Cebu Provincial Government mudawat na og bayad online pinaagi sa GCash. Mahimo nang mabayran pinaagi sa GCash app ang transfer tax, real property tax, bayronon sa sand o gravel, governor's permit, buhis sa delivery trucks o vans, franchise tax, rental fees, professional tax, penalties ug uban pang bayronon nga may kalabutan sa Kapitolyo. Mahimo na usab nga mobayad online sa ilang bill sa kuryente ang mga residente sa pulo sa Malapaskwa, diin ang Kapitolyo mao'y nagdumala sa serbisyo sa generator. Samtang ang mga residente sa Carmen ug Mualboal nga sakop sa Inter-LGU Waterworks System, mahimo na usab nga mobayad sa ilang bill sa tubig pinaagi sa GCash. Ania sa ubos ang video guide kung unsaon pagbayad pinaagi sa GCash. Need to transact with the Cebu Provincial Government? Skip the hassle. You can now pay your capital dues anytime, anywhere through GCash. Fast, easy, and convenient. Here's how. First, open the GCash app. Second, tap bills. Third, search Province of Cebu. Fourth, choose from 3 categories of capital transactions available online. First category, for taxes, fees, and penalties. Select the first payment option. Enter the amount from your order of payment. Choose the payment type. Transfer tax, real property tax, sand and gravel fees, governor's permit, tax on delivered trucks and vans, franchise tax, rental fees, professional tax, penalties for delayed trucks, and other transactions. Fill in the required details, including your order of payment reference number, payer's name, and contact information. Review your details. Tap Next, and follow the instructions to complete your payment. The second option is for electricity bill payments for residents of Malapaskwa Island, where the capital operates generator services. Simply enter the required details, your billing amount, account number, account name, and contact information. The third option is for water bill payments for residents of Carmen and Boalboal under the capital's Inter-LGU Waterworks System. Just follow the same easy process. Enter the amount due and complete the required information. No need to travel. No need to bring cash. No long lines. Pay your dues anytime, anywhere. Pay smarter, pay easier. Pay through GCash. Indot kay na siya nga programa nga gipasigduhan ni Gov. Kay ang kanimanggong online payment, dako kay ning tabang sa atong mga tao nga dili sila mag-ari dire para mobayad. So regardless of the amount, makabayad basta naalang sa GCash, makabayad magud sila. Nya makita man nimo tanawa dili daghang kaayong taong linya sila, huwat sila silang oras, mao na makita nimo ang time. So kung imo na siyang kung buto na unaon, as soon as makaibaw na sila kung pila ilang bayaran, pwede na gid sa ila ng phone sa GCash. So nigbayad ana, automatic sud na dito, pwede na sila actually diretso uli. O nya kung panalitan og mapaabot nila, pwede nila makuha ilahang ilahang resibo. Pero pwede na sa nagbalikan nila. Nya natay gi plano nga iniguman og bayad nimo, ang resibo pwede i-deliver sa imuhang balay. Nala na siya gitawag na tog delivery fee kay i-deliver man, pero mo na atong mga usa sa mga innovation atong gibuhat dire para ang payment digitize unya sayon. It's big accomplishment from the province of Cebu kay dugay-dugay na gyud. So it's high time for us nga digitalize na gyud ta when it comes to payment. Ako, si Sab Bintazal, sa bag-ong liderato, manginlabot, magpakabana, tungod kay ato ang Sugbo. Sab, daghang salamat sa imong report. Mao kadto ang news update. Ako si Monching Auxtero. Mayong hapon.